May hapon guys, for today's video guys, mag-overnight peace akong ka-workmate. Siyempre, atong kauban permi, the one and only. Bitaw, pero before may mga to na to guys, magpalit sa may overnight to guys. Oo, tama na may kasi dala mi ka ng food, palit pa may food para kay bring and share man daw ang mga kan karon para daghang food ba. Sige. Palit sa may food guys, bye! So guys, naanak ko diri guys sa 7-Eleven. Magpalit niyo ka ng soft drinks o plastic cup. Tulad na tag 7-Eleven guys. May Coke guys. Jace, what do you Coke? Tumot ko guys, nigawas ko guys kay walay ka ng soft drinks. Wait, soft drinks ang kanang 7-Eleven. Ubalin niya kong friends. So before mo palit ko ato kong friends guys, palit sa kong lechon manok. Chop lang tayo ang lechon manok. Ano ko dali sa lechon manok? Isa nasal. Muna niya yung mga palibot guys. Yung kapunog niya ka gently. Akong friends guys. Akong friends. Ano akong friends warehouse guys. First akong friends. Coke. So ihapon like Coke kay kalisod pang tao ng Coke. Kita na lang ni ka ng mga tindahan na na Coke guys. Kay kalisod pa pang tao sa soft drinks karon. Piktuhan gid diri. Klaro dai gabi. Sa mo to kamahal pud ang soft drinks kayo guys. Kita ra yung soft drinks. Naragid. Ha? Soda sa plastic. Plastic. Kita ra yung soft drinks guys. Karon guys sa Eloisa, kinami gipaabot na mo kauban ron. Para paadto na to kay wa mo gud mi katod. Para siya confidential iyang name. Kasi katong gana. Katunda. Lisod kay i-reveal iyang pangalan. Hindi siya pwede i-reveal. Hindi siya pwede i-reveal. Ito na guys, sunod-sunod lang may nila kayo, may katultol. So sila. Tingnan gigit ka diha. Ha? Hindi ka na sila. Sila. Ala. Agoy. So yes guys, nanami diri sa among destination. Sugba-sugba na sila, na sila patent. Wow, may view guys. Why view? Panggutom na hula na, tented na sila guys. Ano sila, gapa na muna. Kuan, sugba-sugba na sila guys. Suha eh. Paano niya ako mga kauban guys? Hi! Hello sad mo eh, grabe sad mo. Sad mo, hi! Mga shy man eh, mga shy type mo. Hindi kami shy, nasadyan Dalagang Pilipina mama, dalagang Pilipina kayo. Sadyan gutom lang. Gigutom na giday ni sila, okay, di na halos mo tingog. Gutom kami kanina rin. Sila na to. Pay-pay na taon sila, gipanggutom na taon niya kung mga kauban. Kanina kami alas 12 diri dong. Grabe no? Nangadlaon man sila. Nangadlaon, uy. Salay kay rest day. Salay kay nag-rest day man. Anak. Kalami sa isda, oy oh. Fresh pa kayo, kamo pa yung isdaan eh. Grabe oh, labas pa yung isda guys. So, Labas sila pa pa si siguro na niko ano eh. Lapas pa si Imo. Ba ako doon na. Ang lechon manok, nara ito no? Iro na ang magka. Ayun no. Sa Usupin. Prince wala. Sa Prince wala Wa na sa gani. Prince. Dito migi Wa sa ka ng 7-Eleven. Unsa? Ito guys, yung tent. Ito na yung mga pagkain namin.
Tulog ako rin eh. Ay, pag Talaga. Saan ka mag-Bisaya ka sa mga or Tagalog? Pag sure. Tagalog sa ta kasi may kasama tayong Tagalog. Minsan sa imo, gayo dong. Muna siya guys, manamig luto. Yeah, muna ni siya. Ano yung mga food na mo for tonight? Fish. For tonight's video. For tonight's video. Tingnan mo yung props namin, Ren. Oh, may try pa na, may try pa na. Ano na may ikuan ba? Oh, kana na lang, oh. Wala nagkaon ba? Ibutang diha. Wala ibutang. Nice Okay ba, Jud, kiba. Brilliant ideas. Of course, mga brilliant ba yan? May Kasama na ta. Panulang ko yun. Kuha na kong kahoy guys, eh, masugod na may bonfire. Be, sana pagbaga. Sige na siya guys. Seven, 4, 3. Use na siya, wala pa. Use na. Hello guys. Hello guys! Yes, siga na gid guys. Alright. Nakapag-video ka. Kailangan ko kay dali na kay tagay. Ito sa po sa dagat guys, kung naligo na mix. Tanawa lang. Nindot kay maligo. White sun ha. Tugsaw na ako guys, lami na kay ligo. Hala. Pre, di gid mawala ang grofy. Kasi klase ng mga post na agad na siya always. Yeah. Nawa ninyo oh, di ba? Oh, one by one. Siyempre, atong si Bro Bossing. Yeah, the only one. Ano na bahala kung si title. Oh, mga boys only oh. Yes guys, pauli na mi guys. Thank you for watching our video. Choy, napitayin nyo Choy. Tumoy pa niya eh. Choy, amping. Amping sa biyahe Choy. Yes guys, salamat sa pagtanaw sa video. Sunod na san guys for the next video. Next vlog, sa next vlog. Next vlog, abangan. Thank you so much. Amping, good night. Bye-bye.